So ayan po guys no, narasa ta sa tambagang nga vlog na para sa karon nga day. Usually gakakita gini mo among akong friends, akong mga friends or ako mga, di ba, ako mga classmates, pero sa karon kauban ako ang akong family. Yo, what's up? Like karon is namin sa Hugo, Skye lunch. Diri dapit sa ano dapit bay? Sa Amaya View. So yeah, like sa In the house. yun, sa Indahag daw yun. So muna siya si Megan yun, Skye and Andres, sinasiri niya check Twitter. Si Mama at Mama check Twitter, naka-Twitter? Wala ko Twitter. Nakatita rin nga. Nagagwapa. Oh my god. So akong ate ya. Sayo. And yun, and karon taod magtumid like may helicopter pero di siya mugana. Ay wala ko nagpasikat sa akong relo. Yeah, magtumid diya karon taod. And yun, nag-picture pa sila. Amot lang ko sige gulatan nila diri no, pero nagulat lang ko nga. Gaw, saan sa'yo feeling nga vlogger ko gaw? Kan gaw, nang ulo. So yeah, as you guys can see no, nasa diri karon like human na ang swimming pool. Katong last na ko ngani, wala pa siya na human and karon is human na yung swimming pool. And yun, yeah. Ambot lang kung magtumidya sa ubos no, pero tanaw na to nga kung sa may mahitabo galing no. Hi tita. Hi tita. Hi. Very nice. Hi yeah. First time mo? Dili, pangkad. Hugo. Ay kaya. Amaya. Yeah. Muna kuya na katong nasa last nga vlog, siya tong nag-drive sa kuha. Naingon ko nga agto na ko kuya, dili kay agto na kuya. And dili siya na kuya na ako siya. So yun. So yun. Muna ako mama no, di ako nigawas. Di ako sa'yo nigawas. Hello. Hilugwa. Ano ito? Yeah, so si mami is 50, siya 49. Sako. 50 to be. So yun. Close. This year. Close kina silang dua. Ever best has in first degree. So ali, morning behind the scenes by ana si Mami Ganiya no nga. Ko nga ma mag-vlog ko ana siya nga. Ayaw, kay ma-expose atong family like what? For those guys nga gusto manhe diri no, ilang entrance is 50 pesos daw yung ni Mami. So, kung gusto mo manhe diri no, kasi may maingon ani nga place ni. Well, breathtaking. It's worth it. So yun, yeah, 50 ang entrance no, and safe po daw ang iyang agyanan kay dili kay siya nga nakalubak-lubak ko kay nanay mga simento. Good day everyone! So ayun po guys, ako po muna mag-take over sa vlog ng kapatid ko. Charot! Tagalog! So please subscribe sa akong channel. It is a secret though. Weird. So Katrin na person pag nagalang. Ayun ang pinatong subscribe. So yeah, so na akong brother dito. As you can see, mama's boy, maguli siya guys. So kapag mga chargers yung mga manghol, bantay lang. So yun, right now guys, bago na dito sa atong kitadlog kaniya no. And yun, nagsakay mag-golf. Sa back siya, nagkakiri sa isa golf cart. Walang minute na karon no.
sorry kay kagabi na kayo pwede hindi na kayo maklaro akong tagbar pero padulong meron to sa may Laris Hill kung asa na bay grabe kang ngit unya na lang unya tas tereno wait lang. So yun, nanagid ta din no sa ato pinaka murag mo gini highlight diri sa Hugo no, and right now saka na ta diri ambot ang pwede mag-vlog no, pwede magsaba-saba pero like grabe ka ulaw no, kay dagang kigatan-aw. So nanagid ta sa pinakataas na gid no, and as you can see na like helicopter diri sa taas. And yeah, ang entrance diri guys, is 50 daw sa ubos. 50 pod kung gusto ka mo anhin dire. Pero kay namay kaila kung tito bay, like yang dad may kaila pero amo siyang tito libre mi. So ayan, hatagan ta mag-montage sa diri nga place. Dili na mi mag-try ani mga obstacle course or unsa man gay, pero hatagan ta mag-montage no. So unsa man in 3 2 1. So karon days, wala ko kabalo nga pwede mo din nakadhi diri. So nagyap kay malingaw-lingaw diri kung wala ka entrance nga hatag no. Kira ka diagaw. Doki bay. Bay like pag abot man diri like abi na kog pwede pod mi manaog pero mag-chill mi diri bay. Bay abi na pag abot na to diri, naapatay agyan pa ubos. So balik pa man din dito. So yeah, dari sa ni magpahuway nice no. So malang sa to para sa karon nga day. So kay kung gabi ka mubo no. Kay like gabi na sa gabi na sa dinyan dire and yun. Malang sa to para sa karon nga day no. Balik. So agto na mi 3 2 1 Puk.